Teacher Dea. Hello mga bata, kumusta? Magtuon ta karon sa litrang V, yang tingog V. Litrang V, tingog V. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa litrang V. Violin, van, vest, violet, vase, mga buluhaton. Ilha ang ngalan sa mga hulagway ug ikahon ang naay tingog nga V. Sunod, ilha ang ngalan sa mga hulagway. Isulat ang sinugdan ng tingog niini. Halin mga bata, magbasa na ta. V. E. V. I. V. Eve. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Vo. Vi. Av. Ev. Mga pulong. Vilma.
Vinta. Venice. Van. Vanessa. Pulungan or phrase. Dakong van. Bag-ong vest. Hugpulong or sentence. Si Vanessa niadto sa balay ni Vina. Ang Vinta anaa sa dagat. Karon aduna kita story. Ang atong story, ang talentadong si Vilma. Si Vilma adunay talento sa pagtukar sa violin. Kada adlaw siya ga-practice para sa kapistahan sa ilang lungsod. Niabot ang adlaw sa iyang pasundayag. Uban sa iyang papa nga si Veno, misakay sila sa van nga color violet padulong sa plaza. Suot ang bago niya nga vest. Madasigon siya nga nagpakita sa iyang talento. Human sa iyang pagtukar, misinggit ang mga tao og viva! Mga pangutana, kinsa ang bata nga gisgutan sa istorya? Unsa ang iyang talento? Yunsa niya pag-andam para sa iyang pasundayag? Unsa ang talent nga gasa sa Ginoo kanimo? Yunsa man nimo pagpalambo? Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang V. Ipadayon ang pagsulat sa litrang V sa linya.